Ako si Anton Frederick Alforque, hamtong og taga-Tanhay City, Negros Oriental, deboto ni Senior Santo Niño. Kining akong kasinatian karon ning tuiga 2026. Akong giisip usa ni ka milagro. Sa dugay ng katuiga, nag-celebrate jud ko kauban sa akong mama ug igsuon sa kapistahan ni Senior Santo Niño kada Pitsa 27 sa Enero. Usual nga pag-celebrate namo, mao nga dunay pailog og snacks para sa mga bata. Kung dunay extra nga kwarta, makahikay og panihapon kauban ang mga silingan ug kaparintihan. Karong tuiga, tungod sa dili maayo nga paghitabo last year, ni-decide ko nga di lang maghikay usa. Tungod kay naminyo naman ko og naglain ako og bay, nagnovena ko diri sa amo, di nagnovena na pod sa silang mama sa ila. Sa unang adlaw sa nobenaryo, January 19, Lunes, kinasingkasing ako pag-ampo o pangayo, pasensya ni Senior Santo Niño nga di ko kahikay karong tuiga kay wala lagi ko'y kwarta. Mo ni exact word nako sa akong pag-ampo. Senior Santo Niño, kabalo jud ka nga wala ko'y kwarta. Kabalo pud ka nga naa ko'y dakong utang o obligasyon nga gibayaran. Mao nga mangayo kong pasensya. Nga sa katapusan sa akong nobenaryo, January 27, musimbar jud ko anang adlaw kay wala jud ko'y ikahikay para sa mga bata. With all honesty o kinasingkasing na ako nga pag-ampo ni Senior Santo Niño tuod na pagkaugma, January 20, Tuesday, trabaho ko. Og sa may pagka 9:30 a.m., ni-chat akong mama nga nihatag akong manghod og 4,000 pesos aron gastuhon sa katapusan. Nasyak ko og tuod man, gireplyan ako kung mama nga diha sana nimo ma kay medyo kuwang ra man ang gastuhon. Mura ko og dahigmata o nakakita og paglaom. Pag uli na ko sa udto, kay para maniudto sa amo, nisugat na ako akong ugangan na siya panotaryuhan ng mga SPA, Special Power of Attorney, sa akong kaila nga abogado. Kanunay na nga gapanotaryo akong ugangan sa pipila na katuig. Pero November last year, 2025, naingon siya nga ang akong ugangan nga di siya magpanotaryo kay di na daw kinahanglan adto nga document. Pero karon sa kalit lang requirement na po di ay. Dako kayo akong kalipay kay kaybaw man ko nga makakomisyon na pod ko sa pagpanotaryo. An madayon ang usual namo nga gibuhat sa katapusan sa nobenaryo nga naipailog og snacks sa mga bata. Giisip ni nako nga milagro, providence ni Senior Santo Niño. Diin na ako'y kwarta magamit sa pagsaulong sa iyang kapistahan. Salamat, Senior Santo Niño.